20 sa 36 ka mga LTO fixers sa Lapu-Lapu City nga gipaubos sa surprise drug test nagpositibo. Samtang LTO 7 Director buot mupasusi konsekwensya ang kontak sa mga fixers sulod sa LTO Lapu-Lapu nga higbit man unta kining gidili sa balaod ang mga fixers. Ano ang report? Gitigom kaganihang buntag sa sports complex sa Dakben sa Lapu-Lapu ang gikatahong mga fixers sa LTO Lapu-Lapu City. Moabot sa 37 kanila ang mitunga og nagpalista. Tagsa-tagsa silang gipaubos sa profiling sa Lapu-Lapu City Police ug sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan ug gipaubos sa lecture kabahin sa anti-red tape law. Kaya kung atong ipasubay sa balaod lagi, at nga mga tao nga mukuha og lisensya o rehistro, palinyahon nato na sila diha. Way mga musugat nila kay mao mga sakit sa mata gud. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga ubay-ubay ng mga reklamo ang iyang nadawat kabahin sa giingong presensya sa daghang mga fixers sa LTO Lapu-Lapu City District Office nga hinungdan sa mga palusot ug illegal nga transaksyon. Wa nay fixer mutugot ko nga mo assist mo, mutabang mo sa mga tao nga naa diha. Pero pilion nato ning mga tao nga atong tabangan kanang mga tarong unya dili drug addict. Usa mapagpruiba nato nga nimo drug addict? Ha? Usa mo to pakibaw nga nimo drug addict? Drug test. Gani niadtong Enero 16 lang, duha ka mga gitumbok nga fixers sa LTO Lapu-Lapu ang nasikop o gipasakaan na og kaso human gikatahong nang himo og mga mini nga driver's license. Ang ato ang investigation as to the source ana ato lang gyud nang gipadayon no. Na nakabalo na pod ang tagal Land Transportation Office. Sa speech sa Operations Officer sa LTO Lapu-Lapu City atol sa tigom kaganihang buntag, iyang giangkon nga nakadungog usab sila sa susamang mga reklamo. Ibong lang ko na ang akong amigong abogado, giingnan ko kanos na kuno niya makuha ang iyang rehistro. Nagiparinyo ni aking adlaw. Sabi ko, attorney, wa man ta makita. Nya ikaw mo ka si Ronald. Sabi ko, yes, of course, ako. Pero it turned out si Lando di ay ang iyang gitagaan. Atol sa tigom, miuyon ang giingong mga LTO fixers nga magpaubos sila sa drug test. Usa sa mga babaeng fixers, emosyonal nga nagpasalamat nga mahatagan sila og kahigayunan nga makapadayon sa ilang panginabuhian. Apan dili na isip fixer kundi isip LTO facilitator. Ang iyo Mr. Mayor nga katong nakasa ato lang sila. Ilang ya pilon. Pasalamat ako sa mayor kanaingon siya nga di man niya kulban og kaldero. Huwag ko na kong luha kanina. Timulo ko na buhay ako sa pamilya, sir. Si LTO 7 Director Victor Caindic sa iyang opisyal nga pamahayag miingon nga gitahasan na niya ang Chief Operations sa LTO nga makig-alayon sa NBI 7 aron makuha mga pangan sa mga miangkong LTO fixers aron mamahimo silang mapasakaan og kaso ug bakuhaan usab sila og affidavit aron masubay kung si kinsa ang ilang mga contact sulod sa buhatan sa LTO office sa Lapu-Lapu. Alas 12 kaganihang udto, gipahibaw ni Mayor Junard Ahong Chan nga nigawas na ang resulta sa surprise drug test ug nasuta nga 20 kanila ang nagpositibo. Duha ni ini mga babay. Padyo ko masayop sa akong gisulti kaganina na kabalo ko nga daghan nga mga fixers na naa diha na magamitan o ginaling dugas. So, na-confirm yun. Ang pangu sa City of Office for Substance Abuse and Prevention Conclosap mitataw nga bukas ang ilang buhatan alang sa mga nagpositibo sa drug test nga mapaubo sa ilang rehab program. Kung nag-positive, the office mudawat ta for our session. Pero dili ta mudawat ta tungod kay in-compliance aron makabalik na dito. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.